Video dyan. Ara. Ano? Lalo na i-vlog siya dito ko. Ay, 20. Ayaw, tantukan na. Sober pa kalang pula. Mapalong niya kung tutuko na nila. Sober po na. Nih. Uy. Ano ba? Sabi mo na guys kayo. Namin hindi ko dagat. Balo na mo, tubig. Tubig di sigarilyo mo, na importante. Relax lang mo guys, yun. Dagat rin guys. Uy, tao? Kita mo. Isa ng balay na abante na ano. Nagbag ko ang balay na banane. Natawa? Walang. May tao guys. May tao. Ayo! Kung wala, gawas na lang ga. Ay, aray. Bago yung balay oh. Ha? Bago yung balay na niya. Sakan. Hindi baha, apil ko siya baha ba? Hindi magong balay ron. Asa-asa. Kaya kung mga balay dre, hindi baha, mapil magong bahaan ron. Ito, ano ba yun? Ang bahan na balay. Bahaan dre mo. Bahaan dre, basta kang lapas ng tubig sa spines. Bahan. Babot mo, very good. Tama na guys. Kasi video. Ikaw video na. Video na. Video na kay. Ito guys, abot na. Mag-continue na ta guys. Biyahe na ta sa pan. May lalom nga dapit. Punta ko tindahan oh. Ay, namin, tindahan na dali. Oh. Tingnan mas tugay ba? Padulong may Siargao guys. Siargao. Nagwa. Oh, padulong may Siargao na among ikuan. Mamana may dito guys. Siargao. Namang bawal sa pagpamana kay tubig. Adere mga hinandod. Mamana. Mamana may sa mong bukid. Atro guys. Matanda ng titingog. Nindot yung mong dalan guys. Kabatuan. Agay. Bantay sin! Kapit na finish line guys. Relax lang mo. Kalbilsin, nanago ng kalbilsin eh. Nanago ng kalbilsin. Nanghiyot. Nanghiyot. Ah, dagon! Dagon ang daplet. Sama yung isa ba? Takpan na rin niya ako dito.
destinasyon na to guys. Ala, oh. Welcome to the sea. Oh, welcome to the sea. Tara itong mga tropa guys. Oh, nagpunta. Hinay. Lalo. Resort. Siargao. Siargao. Dara na Siargao guys. Tara itong mga tour. Oh. Dalaan niya, okay. Video. Dalaan niya na itong mga, balo na itong mga ham, mga sablya. Adta to. Ay, ako ay nag-message pa. Ay, sumunod siya. Adto, Siargao good. Lunto mo lang. Ay, luto ba lang nyo? Dagang isda. Ah, maglan na rota. Karon pagkarne kami. Welcome to Siargao guys. Siargao. Ba, nag-fight mo kuling. Ano? Oh, tay, kuglo na ron. Ano mo ano? Dagang ikaw, ire. Ano dong guys? Go! Nasa mo na ikaw? Nasa mo na? Naligo mo?